Surprise! Salamat sa Ginoo. Buhi pa ko mga Ikson, wala ko na unsa. Salamat sa Ginoo. Surprise sa tanan, sa mga online pod, surprise. Salamat sa pagkamayo sa Ginoo. Itong palakpakan ng Ginoo, samtang napatay kamot. Kana mga kitagaan kamot sa Ginoo, ihatagaan na para ipakpak sa Ginoo. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Dito maglugay, palihog kong tindog o kwaa ang imong Biblia, mga Ikson. Hallelujah! Abrihi sa libro sa Isaiah, Isaiah chapter 12, verse 1 to 5. Ang mga nae Bible, niyong gamen. Isaiah chapter 12, verse 4 to 5. NLT version, dayon magbisaya, dayon ko. Okay, Isaiah chapter 12, verse 4 to 5. In that wonderful day, you will sing, thank the Lord, praise His name. Tell the nations what He has done. Let them know how mighty He is. Amen. Sing to the Lord, for He has done wonderful things. Make known His praise around the world. Isaiah kapitulo 12, versikulo 4 ngadto sa 5. Og niadtong unyang adlaw ang katawhan moingon, pasalamati ninyo ang Ginoo. Sangpita ang iyang ngalan. Imantala ang iyang nahimo ngadto sa kanasuran. Og isang yaw nga halangdon ang iyang ngalan. Hallelujah. Verse 5, pag-awit og mga pagdayig sa Ginoo. Kay kahibulungan ang iyang mga buhat, imantala kini sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Let us pray. Hallelujah. Heavenly Father, Amahan, salamat kayo, Dios. Lisod kayo, Ginoo, nga kami nga imong giluwas, gipakamatyan, gipanalanginan. Dili ka pasalamat diha kanimo, Ginoo. Salamat kayo, Lord, nga kaning pagpasalamat, thankfulness, gratefulness is imuhan ng kinaiya, Ginoo. Salamat kayo, O Diyos, niyami karong gabi una, O Diyos, dili lang for attendance sake, but to give the right, the due praise and worship. Pagpasalamat diha kanimo. Amo mga pag-ampo, Diyos, karong gabi una, samtang maminaw si mong pulong, nga dili lang taman kami mo awit, dili lang taman kami mo hilak, isip pagpasalamat, but O Diyos, among ihatag ang among kinabuhi aron pagsirbisyo diha kanimo. Hallelujah, because the best response sa imong gibuhat for us is to give our lives in service for you, Lord. Salamat kayo, Lord, kinsara bagod mi, good Diyos, nga imuhang gipili aron mahimong your servants, God, in these last days. From the rooftops, we will shout your goodness and mercy. In Jesus' name we pray, amen. Ato palakpakan ng Ginoo, mga Ikson, samtang mulingkod ka. Hallelujah, makapalingkod ta in the presence of God. Sa mga kausa, akong gi-welcome ang tanan, mga VIPs na mo. Sa mga nagbalik-balik, amen. Sa mga Ikson diha sa online, I know. Salamat sa Ginoo, naamo dira, naminaw sa pulong sa Ginoo. And karong bulan na nasayod ta, last Sunday sa bulan sa November. Glory to God, amen. Matubang taog another nga bulan karong simanaha. But before ta matubang sa atong niyo na pod nga series next month, our last topic, of course, naata sa series sa thankfulness or gratefulness, pagka mapasalamaton, mo na ato ang tema karong bulan sa Nobyembre, no? And first Sunday, let's review first. Sa first Sunday, nag-isguta about gratitude, the right attitude. Amen? Ang pagka mapasalamaton, usa ka maayo nga kinaiya. Hallelujah. No, ang pagka mapasalamaton, being grateful, being thankful, is usa ka maayong kinaiya. Being thankful and appreciative to God and others is a right attitude. Usa ka kinaiya nga angay, batunan, ug ugmaron. Amen. Kung Kristohanon ka, kung tinuod mga Kristohanon, dili pwedeng ang Kristohanon dili grateful. Ang mga nakadawat sa kaluwasan nga libre ang gikan sa Ginoo, mahimo yun tang mapasalamaton. Hallelujah. Kay miingon ang 1 Thessalonica 5:18, pag mapasalamaton kamo sa tanang higayon, kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Ikaduhang Domingo, sa second service man ko naminaw si pastor nang gisgot siya mga benepisyo sa pagka mapasalamaton. Indot kayo to kay before siya miadto sa spiritual benefits na siya gishare nga physical benefits. So ang mga tawo di ay nga appreciative,
ang mga tao diay nga mapasalamaton sa Ginoo o sa iyong isig katawo. Makabaton siya kusog na inyong system. Maubos ang iyang blood pressure. Basin ka ng imong pressure, taas na imong blood pressure, basin dili ka thankful. Ato adang sulayan, sunod bulan, basig maubos na kung thankful ta, amen. Naturo niya ito ang amuang nurse sa DepEd. Niya ito siya, gibipihan ko niya. Kaya makulbaan mo dito mag-BP yung mga iksoon. Siya nga, sir, sir, taas ang imong BP. Anak ko nga, amen, salamat kayo, napay BP nga. Napay BP kasi walay BP, no? No? Iyon si pastora, mukusgan ka, maubos ang imuhang BP, more ka nga malipayon, maubos ang imong stress. Pero naapay, mas importante, ana, mga espirituhanong mga benepisyo, when we glorify the Lord, when we thank Him, it glorifies the Lord. Amen. Sa pagyod, ang mga mapasalamaton na Kristuhanon, panalanginan sa Ginoo, paminaw ug mayo, if you are thankful, you are a magnet of blessing. Akong balikon, kung Kristuhanon ka, sa matag karon og unya, kung imong gipasalamatan ang Ginoo bisan in everything give thanks, magnet ka og blessing. Muna kung wala gani kay blessing, basin dili ka mapasalamaton. Kaya mga mapasalamaton, duol la sa dili, duol sa swerte ha. Kay kung swerte na ay malas, duol sa panalangin sa Ginoo. Hallelujah. Maubos ang imong kabalaka, madisiplina ang imong utok, imong pangunahuna, dili ka mahimong siloso, dili ka magkubit sa usang butang, o mahimong kang kontento. Ikatulong Domingo, third service, si pastora nag-isgot siya about count your blessings. Sa libro sa Salmo 103, verse 1 to 5, mauna siya ang kinabuhi ni David, mga iksoon. Kanang Psalms 103, mauna siya ang testimony ni David. Diba sa mga naka-encounter, naman tayo testimony. Kaning pulong sa Ginoo sa Salmo 103, mauna siya ang testimony ni David sa iyang tibuok kinabuhi. From the beginning, a shepherd boy siya, hangtod na himo siyang hari. Unsay iyang mga panalangin nga iyang nadawat? Forgiveness, healing, protection, love and tender mercy nga nagpalibot niya og satisfying life. Samtang akong gitun-an mga iksoon, kung basahon ni muna ang kanina pasahe, wala gyud ni mention ni David ang iyang mga daog sa gubat. Wala niya gimension ang kadaghan sa iyang mga asawa. Wala niya gimension ang kadako sa iyang bahandi. Wala ganiya gimension ang mga kuruna nga iyang ipunpurong, mga higante nga iyang ipamatay. Wala niya gimension kay nganuman. Katong mga accomplishment niya, those are not kanang eternal but earthly blessings. Salamat sa Ginoo kung karong tuiga nakabalay ka. Salamat sa Ginoo karong tuiga nakadaog ka. Nakadaog sa stress din, nakadaog ka kung sa butang, nakadaog ka. Salamat sa Ginoo kung nakapasar ka sa exam pero mga igsoon, dili na matawag ni mo count your blessings. Kaya nga naman, kung makapasar kang exam, dili na nataman. Pero nga naman, nakaingon si David, blessings that count forgiveness. Kaya kung wala ka, gipasaylo sa Ginoo, dili takad tuglangit. Patubag, pangutan, unti ka. Forgiveness or $1 billion? Forgiveness or diploma? Ang diploma, $1 billion, dili taman. Pero ang forgiveness, panghabang buhay, mga iksoon. Hallelujah. Muna, wala ako sa balay, wala akong ko ba? Muna, ingon siya, blessings that truly count. Kaya ang mga panalangin na truly nga counted, katong mga lalom kaayo. Giayo ta sa Ginoo, amen. Ributik sinanta niya, gitagbaw niya atong kinabuhi. Munang ayaw ka tingala, bahalag wala kay fortuner, pero tagbaw ka. Kaya naakay Ginoo sa imong kinabuhi. O karong gabi una, mga igsoon, excited baka mga igsoon? Karong gabi una, mag-iskot ta og thankfulness with subtitle, A Life Serving God. A Life Serving God. Usa ka kinabuhi nga gialagad sa Ginoo. We can never repay God, but what we can do is to be thankful to Him by serving Him with our life. Lamang kay term ba nga? Kada na makabayad. Akong gibadlong akong mama. Ma'am, dili ta kabayad sa Ginoo. Kaya ngano? Kung
mingon tag makabayad ta sa Ginoo, kung mingon ta nga amo mo-share ko og mga tawo 3 million kato, I think enough na guru to. But you know what? Whatever you do for God will never be enough. Because we can never repay God. Kanay mong attendance karon dili nimo na bayad sa Ginoo. Kanay mong pagdayeg sa Ginoo dili nimo na bayad, imuha ng pagpasalamat. Kay bisan pagpila ka sila group imong mamugna. Bisan pagpila ka kalag imong masangyawan. Sa pila pa nak achievements bisan sa kalibutan sa Kristohanon, but it will never be enough. Because grabe ang Ginoo. We can never repay God, but we can respond through thanksgiving. Hallelujah. Si Pastora pa, bisa pag chap-chapo ng atong lawas, dili ta kabayad sa Ginoo. Sa tuig, sa 1995, usa ka sikat nga black singer, gospel singer, si Andre Crouch, nag-compose siya og My Tribute. Kabalo mo siguro mo ani sa mga dugay-dugay na. My Tribute ang title. Mo ni ang lyrics. How can I say thanks for all the things you've done for me? Things so undeserved. Yet you gave to prove your love to me. The voices of a million angels could not express my gratitude. All that I am and ever hope to be, I owe it all to thee. That's why to God be the glory. Kung saan man ako pagpasalamat ni mo, Lord, na mismo gani tingog sa mga milyon ka-anghel sa pagpasalamat, dili igo. Ang naan ako karon ug maabot ng mga panalangin, ako ning ikanang idyo ni mo, ako ning ihalad ni mo. Malang mga kaigsuunan, wala gyud tay angay ikapang hambog. Kay wala tay hago. Wala tay, dita kaingon nga maayo ta, buutan ta, angayan ta. Kitang tanan, we were all undeserved. Undeserving ta mga igsuon. Dili ka nila deserving pakamatyan sa Ginoo. Walang naay term na grace. Because grace means nakadawat ka bisan dili ka angayan. Walang ayaw pang hambog kung sa'y naabot ni mo. Kay dili ka angayan, anak. Nahimo lang gitang angayan tungod sa grasya sa Ginoo. That's why makaingon ta, to God only the glory. Walang to God only the thanksgiving and praise. Because we don't deserve any good things from the Lord. Because we were all murderers. We were all bad people. We fell short sa glory sa Ginoo. We don't deserve any pardon. But because of the grace of God, hallelujah! Hallelujah! Giluwas ta sa Ginoo. O si Pakpak, o si Pastora rin ni Pakpak, murag ang uban, wala kakuha. Praise the Lord! Kanang imong trabaho karon, dili ka deserving, anak. Kanang imong pamilya nga nindot kayo, dili gani ka deserving, anak. Ginoo mo'y gahatag, anak. Kanang imong naabot, dili gani ka deserving, anak. Because wala tay angayan. Ita angay. That's why we can say to God be the glory. Hallelujah. Padayon ta mga igsoon. A life serving God. We only have one life here on earth. Amen? Kanang ingon sila nga na ay second life. Actually, wala'y second life. Kanang nabanggaan ka, rinabuhi ka. Dili second life na, second chance. Kaya itong kinabuhi, usaraman. Oo, paan ka? Second chance na siya. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, usara ka buok. Ug kanang usa ka kinabuhi nga naa nato, kinahanglan nga ato nang magamit sa eksaktong paggamit. Usara man atong kinabuhi, muna ato nang trabahoon, ato nang ipagamit sa eksaktong paggamit. Ug ang aminaw, ug ang pinaka eksaktong paggamit sa kinabuhi, isa dihang imuha kining ihatag ug ipagamit sa kahimayaan sa Dios. Ang pinaka proper nga dili nimo masayang imong kinabuhi, ang saktong paggamit sa usa ka kinabuhi nga naa nimo nanako is kanang kinabuhi nga imong ihatag ug imong ipaggamit sa Ginoo. Mo nay saktong paggamit. Mga kaigsoonan, kung dili gana kana karon ang imong paggamit sa imong kinabuhi karon, undangin na. Because kitagahan tag sa Ginoo og saktong higayon aron matul-id ang atong kinabuhi, nga ang atong usa ka kinabuhi ayaw ipagamit sa bisyo. Ayaw ipagamit sa relasyon nga dili insakto. Ayaw ipagamit sa kalibutan, ipagamit sa Ginoo. Kaya kung ipagamit mo na sa dili, sa Ginoo, waste. But ang sakto nga kinabuhi, is kanang kinabuhi nga imong ipagamit sa Ginoo.
We cannot repay God, but we can respond dili lang sa pagkanta, but also through service. Muna nga, ang punto ani karong gabi una, Mikeson, nakadawat tanang butang gikan sa Ginoo, iyat ang ipinalanginan. Ang punto karong gabi una, unsa atong response? Nakuha niya, Mikeson? Blessing, forgiveness. Nakadawat mong tagdaghan kayo, mga gawas-awas ng panalangin. Karon na po, ano akong topic karon? Ang punto ani, unsa atong tubag? Unsa atong answer sa Ginoo? Walang how can I say thanks? Muna ang titulog ingon, a life serving God. Ang atong response sa Ginoo tonight is, Lord, I will serve you with my life. That's my response. That's our response. If we are truly thankful, we should live a life of obedience and service para kay Lord. No? Makinabuhi tang kanang naay kanang pagsugot o kanang pagserbisyo sa Ginoo. By giving our lives, muna ni siya karon, our response is to service or to serve the Lord. And that service is pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita. To win souls and make disciples. So, nakadawat tag mga grabe kayong mga panalangin, ang response nato is to serve the Lord. And serving the Lord is serving people. And pag sinabing we serve people, we bring the gospel to them. We bring them to church. We bring them to cell group. We win people and make them disciples of Christ. Muna ang atong vision. No, muna sa ang atong pag-response sa mga igsoon. First is to offer our bodies as a living sacrifice to God. Romans 12:1, therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Worship is thanksgiving. So, mga kaigsunan, kaning lawas nga na nato, nga usa kabuok, kaning ato ang kinabuhi nga usa, mahimo nato ning mahalad, mahimo tang buhing halad sa Ginoo, pinagi sa pagunsaman, ang atong lawas, ang atong kinabuhi, atong ihatag niya, isip nga proper worship. Proper nga pagpasalamat sa Ginoo. No? Atong i-offer ang atong lawas. Kung sa unang panahon, ang atong lawas, gigamit nato sa dili maayo. But glory to God, iluwas na niya, naka-encounter ta. Karun, sa naman ta? Muna niyang panahon nga maka-offer ta sa tuwang lawas. Isip nga worship, because worship is thanksgiving. You want to serve God? Pangutana ko ninyo, Mike Son, you want to serve God? Hallelujah. Then let's offer our bodies as thanksgiving to Him. Atong ihalad ang atong kinabuhi, ang atong lawas, ang atong mga senses, mga igsoon. Ang atong pagsangyaw sa maayong balita, ang atong pagdisipulo sa mga atong mga isigkatawo, is dili siya bayad sa Dios, but ang ato ang pagpasalamat diha niya. So kung magsangyaw ka, kung mag-share ka gospel sa mga nag-invite o mga VIPs, salamat sa Ginoo. Dili ni muna bayad, but mauna imong pagpasalamat sa Ginoo. Nag-cell group ka sa balay, sa imong gibuhat, nag-cell group ka sa merkado, sa eskwelahan, that is our response as pasalamat sa Ginoo. Happy Church, be a gospel bearer. Amen. Be a cell leader. Be a shepherd of God's kingdom. Be a soul winner. No? Mauna siya ang ato ang thank you response para kay Lord. Kung mahatla ganitag thank you note or thank you nga card, ang atong thank you card sa Ginoo is, Lord, a life of service para nimo. Una ako ang thank you nimo, Lord. Butong how can I say thanks, Lord? Salamat, Lord. Romans 1:16. Sa mga gospel bearer, amen? Mga cell leaders, amen? No? Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel because it is a power of God that brings salvation to everyone who believes. First to the Jew, then to the Gentiles. So mga kaigsuunan, ang atong pagserbisyo sa Ginoo, ang atong pagsangyaw sa maing balita, mga igsuon, kanang pulong sa Ginoo, unsa na siya? Power. Hallelujah. So once you serve the Lord, pinaagi sa pagsangyaw sa maing balita, unsa man, nagdala ka gahom. O kanang gahom, magidala nimo nga pulong sa Ginoo, nagdala nagkaluwasan, nagdala nagkaayuhan, nagdala nagkagawasan, nagdala nag kanang restoration ug panalangin ug uban pang mga butang nga mga maayo. Nakuha niyo, Mike Soon. So sa dihang mo serve ta sa Ginoo, pusangyaw ta sa maayong balita, sa dihang i-share nato ang pulong sa Ginoo sa tong classmate, we are bringing power sa ilang kinabuhi. Ug sa dihang mamuhat ang Holy Spirit sa ilang kinabuhi, we bring power because gospel is power.
And when they receive the gospel, which is the power, that's why mahitabo ang salvation. That's why mahitabo ang kausaban. Sama po sa nahitabo nato sa una, mga igsoon. Nahitabo sa tuana. Amen, mga igsoon? So bring that power, dala na nga gahom to your unsaved friends and families, igsoon. Dala ka na nga gahom. Dala ang pulong sa Ginoo. Isang yawang mga imbalita. Naanato, mga igsoon, ang solusyon sa problema sa tao nga mawang sala. Naaka nato. Dili kita ang solusyon, amen? But naanato, atong gidala, mao ang gospel. Ang pulong sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo, ang gospel. Serve Him. At husiang alagaran, mga igsoon, pinaagi sa pagdala sa maayong balita sa mga katawhan. Una siya ang atong service. Yes, kaya man ang party ka sa Talinsville, party ka sa Kuan. Ang atong ministry, mga godwa kabuok, na i-ministry sa sulod sa church, na i-ministry sa gawas. Kanang, bahalag wala kay, I encourage you all to join the workforce ministry. But kulang imong workforce ministry kung wala kay ministry outside the church. Yeah, nagkat-on ko na may igsoon, kaya napa ko sa old building, old church building na to. Yes, I lead worship. Yes, I lead kuan. But wala ko diha sa ministry sa pagpangalag, pagpangabig o kalag, mga igsoon. So John 21 verse 15. John 21 verse 15. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than this? Yes, Lord, he said. You know that I love you. Jesus said, feed my lambs. So verse 16, take care of my sheep. So verse 17, feed my sheep. Unsa man ang mga igsoon, kana kuna siya kanang pahinumdum na gi-emphasize gyud sa Ginoo kang Pedro, mga igsoon, kung unsa ka big deal sa Ginoo ang mga unsaved people. Walang giba. Kani bitaw ako mo sa janti usahay, kani magklase mi, mayon ko nga get paper. Okay, get paper class. Ana, write your complete name, ana, bababa ana. Sir, get paper, sir. Ana na pod. Say, di na ko mutubag. Oh, get paper lagi. Say, di mo mutubag. Get paper, sir. Siguro si Peter na mo na siguro na-irritate siya ba kay balik-balik ang Ginoo. Naay deeper meaning mga kaigsuonan. Kay it means pag-ibalik-balik gani, meaning importante kayo. Kanay bitang wala ka akong mama ug ako inyong mama, inyong mga ansawa, sa bana. Di ba, magbalik-balik, pakana ang iro, ha? Namiyan ito, bitok buhol akong mama. Ako rin nabilin sa balay. Before siyang milakaw, ang last niya nga, will and testament. Kay, pakana si Makoy. Si Makoy, mga igsoon, namatay na rin siya. Sumalangit ng kanyang kaluluwa, no? Among iro. So, doy, pakana si Makoy, ha? Yes, ma'am. Pakana si Makoy, kalimutan, yes, ma'am. After a few months later, pagbalik niya, kung saan man si Makoy, ipakaon na nimo. So, last niyang ingon, o pagbalik niya, mo pwede ingon niya, meaning importante yun kayo. So, muna ibalik-balik sa Ginoo, mga igsoon, wala nga, because it was Jesus, no, ang pangapangutana ni Jesus kang Peter, gi-assured niya si Peter, o giyang gi-emphasize kang Peter, nga ang vision is importante kayo. Ang pagpangabig o kalag, importante sa Ginoo. Importante man ang makahuman kag eskwela. Importante na imong diploma, pero naapay mas importante, anak. Importante nga makapamilya ka, pero lahi ng importante kaysa mas importante. Ang mas importante sa Ginoo is kasalihang ang iyang mga anak nga nangawala, mga sheep, mga karniro nga wala pa, yoy, mga pastor, makaiduol diha sa Ginoo. Kaya ang misyon ni Jesus is to seek and save the lost, to serve the Lord, to serve the people. No? Acts 20:24. Ingon si Pablo, may igsoon, Acts 20:24. However, grabe ni nga kuan ni Pablo, kanang iya ha, bitawang kuan, testimony, kanang iyang pulong ba, ingon siya, however, I consider my life worth nothing to me. Si Pablo, nga prosecutor, si Pablo, nga abogado, si Pablo, nga naay mga bodyguard, si Pablo nga bright sa balaod, pero iyang gibiyaan for the sake of the gospel, ingon siya, may son, however, I consider my life worth nothing to me. My only aim, hallelujah, my only mission, my only vision, my only target, my only aim is to finish the race and complete the task the Lord has given me. Unsa na nga task, may son? The task of testifying to the good news of God's grace.
Hallelujah. Munang si Pablo, ikaon, nagikaon, gipaak og spider, iaksyon og patay, iambush, tanang giagian niya nga pagsulay, pang-imimikay kayo ang life ni Pablo for the sake of gospel, but wala siya ming undang, kaya ano man, mauni ang iyahang igiingon mga igsoon. For him, ang iyang kinabuhi, wala na. Kaya ano man, ang focus niya is to mahuman ang iyang kinabuhi sa kalibutan nga madaugon ng Kristuhan, ug mahuman niya o masangyaw niya ang maayong balita sa grasya sa Ginoo. Wala gito iyang kinabuhi, mga igsoon. Ay, tunto ko, naminyo ba si Pablo, pero yan na ba yung gaykwan niyang kagalingon nga, muna gini akong life. Dinilidig ko, muna gini akong focus yun. Wala na ko'y focus lain, muna gini to share the good news of God's grace. Ang trabaho ni Pablo, kinahanglan nga mausab ang atong trabaho. Amen. We will finish the race. Amen. Ipadayo nato ang mission nga gibuhat ni Pablo, nga gibili ni Jesus nato mga igsoon. Unsa na ang mission? Lord, sharing the gospel, winning souls and making disciples for the kingdom of God. Mauna siya ang atong thank you response para kay Lord. Hallelujah. Atong papakan ang Ginoo mga igsoon. Gamay na lang. A life of service, no, ang kinabuhi sa pagserbisyo para sa gingharian sa Ginoo is kanang imuhang i-pursue ang unfinished business ni Jesus din sa kalibutan. Okay, kung balikon mga igsoon, ang kinabuhi ng pagserbisyo sa Ginoo is kanang imuhang i-pursue, imuhang tapuson, ipadayo nimo ang wala na human nga serbisyo ni Jesus din sa kalibutan. Unsa man to, ang iyang pagsangyaw sa may balita. Moto minsa ka siya sa langit, kay kita nga nabilin, kita yung padayon mga igsoon. Wala, alam nga man ka itong mga walay Ginoo mo padayon sa gospel, alam ka ito yung mga nakadawat. Amen mga igsoon. Ina yung tapad, kita ang padayon. No. Nasa'yo ang bato ni Darna. Nasa'yo ang gospel. Nasa'yo ang power. Hallelujah. Let's become bearers of the gospel. Mahimutang shepherds of His kingdom, mga kaigsoonan. Mahimutang alagad sa Ginoo. Hallelujah. Ang imong kinabuhi ba karon? Kinabuhi ba na nga nagserbisyo sa Ginoo? Ikaw rin makatubag, anak. Kanang imong edad karon, kanang imong trabaho, kanang imong diploma, para sa serbisyo ba na sa Ginoo? Ikaw rin makatubag, anak, maigsoon. Our thanksgiving should be our service. Ang nag-alagad kay Lord is nag-alagad og tawo kay moni gibuhat ni Jesus. Are you serving the Lord? Are you serving Him through sharing the gospel? Or are you serving yourself only? Kasi nimuharang kaglingon lang imong giserve. Nya wala ang Ginoo. Ikaw rin makatubag, ana, maigsoon. Okay, let's go to our points. Okay. As mga servants sa Ginoo, may amen? Okay. As servants, we need to, okay, number one, isip nga mga alagad sa Ginoo, kinahanglan nga, okay. As servants, we need to, number one, serve with compassion. Isip nga mga alagad sa Ginoo, we need to serve with compassion. Matthew 9:36, when we saw the crowds, He had compassion for them because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. Ako ang giikwan ng meaning sa compassion. Ang compassion dai maigsoon, dili lang siya kaluoy. Ang compassion mauni. Kanabi tong ibutang nimo imong kagalingon sa iyang kagalingon. Kanabang ibutang nimo ang imong shoes sa iyang shoes. Kanabang batiun nimo ang iyang gibati. Sabot mo maigsoon. Ang compassion kanabang imuhang barkada naluoy ka kay gibati nimo iyang gibati ba? So kung gibati siya kasakit, gibati nimo iyang kasakit, mo nay compassion. Mo nang ingon ang Ginoo, sa diha nakita si Jesus sa mga katawhan. Naluoy siya. Because they were harassed. Nabati sa Ginoo nga naharas. Nabati sa Ginoo nga ang iyang katawhan walay katabang, walay mga shepherd. As in, na-feel good sa Ginoo sa iyang mga bukog, naluoy kayo iyang katawhan. Kinahanglan nga mga katawhan sa Ginoo ay compassion. Dili mercy, but compassion. Kitang tanan nga nakaila sa Ginoo, kabalo man taon sa batiyon sa depresyon. Sa wala pa ta ka-encounter sa Ginoo, kabalo taon sa batiyon sa mga tao nga walay Ginoo, kay gikan ta di ara, dapat makabati ta sa ilang gibati. Ikan man ta na, kung Kristohanon ka, dahil sa una suicidal ka, dahil naakay barkada nga suicidal,
kabalo ka sa iyang gibati, kabalo ka sa iyang giagian, kigikan ka di ara. Maunay kumpasyon. Dili mercy but compassion. Ibutang ang imong kaugalingon sa iyang kaugalingon. Ibutang ang imong shoes sa iyang shoes. Batiya unsay iyang gibati. Dili ka mahimong maayo nga soul winner kung dili imong mabati ang gibati sa imong sigkatawo. Muna si compassion maigsoon. Muna nga matukag skwilahan. Matukag imong skwilahan, barkada, magdula ka. I pray nga makapatunggag compassion sa imong mga kauban. Mabati nimo unsay gibati sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Nga luoy kayo sila. Lagi, may mga alahas. Hindot og sakinan, pero dili ka makaingon ana. Number two, serve with gladness. So sa dihang mulagad ta sa Ginoo, magsangyo ta sa maing balita, no? Mulagad ta nga malipayon. Psalms 100 verse 2, serve the Lord with gladness. Amen? We can serve joyfully because the joy of the Lord is our strength. Amen? Kung suguon ka sa Ginoo, kung suguon ka sa imong leader, ngumato sa imong skwilahan, mag-cell group, mang-invite, ayaw ka suko. Kaya nga naman, ayaw ka lain. Kaya nga naman, pribilehyo na maigsoon. Dapat every time nga musangyaw ta sa maing balita, dapat malipay ganita. Kay gadalat ag power. Lamong sa una, kung sukit na mag-action-action, super saiyan tri, mag-anana ba gita? Yeah, mga super saiyan, mga sabang namang anime-anime dila. Ayun man, ganana po ta. Karong ganana tayo, power nga tinuod. Dito nga yung maulaw, amen. Amen? Amen, amen? Katulad ang ako ang jantin ako, mingon na, Darna! Grabe, feel kayo nga Darna siya. Babae siya, Darna! Ano sa mangka? Pero, makiksyon, salamat kayo na ako'y natay tinuod nga gahom. Kita ang gamiton sa Ginoo. Mulang, malipay ta, amen? Malipay ta nga musangyaw sa mayang balita. Ikatulo, gamay na lang yun. Ikatulo, serve faithfully. Amen? Serve the Lord faithfully. No, I'm forever yours faithfully. 1 Samuel 12:24. But be sure to fear the Lord and serve Him faithfully with all your heart. Hallelujah. Consider what great things He has done for you. Amen? So, kung wala lang ka sakit, kung mag-cell group gani, adto gyud ta. Amen? No, kung okay lang ang lawas, na yung mga brother sa church, adto gyud, no? Serve Him faithfully, no? Kung sa kalibutan na I drink responsibly, kita na apo tay, serve Him responsibly. Kanay usa, maayo rag intro, na iban, maayo rag sugod. Kanang tao nga naa nimo karon, kanang imong cell group nga naa karon, nimo gihatag sa Ginoo, usa man na, duha man na, serve the Lord with it responsibly. No, nang ayuha, tarunga ang imong trabaho para sa Ginoo. Serve the Lord consistently. Serve Him responsibly, serve Him consistently, and serve Him honestly. Muna'y technique ni David, mga iksoon. Muna'y kitawag siya a man after God's own heart because he was honest in the eyes of God. Kung sa leader ka, ikapuhi ka, ingna ang Ginoo, ikapuhi na ko, Lord. Kasi sige na kong pamiliti, wala po kayong motor. Lord, ikapoy na ko, Lord. Kaya ako nag-sponsoran. Ako lang gibisita. Huwag pag yung kapadayon. Ikapoy na ko, Lord. Ina ang Ginoo. Ina ang Ginoo. Ayaw ka ulaw, Lord. Lord, morning, Lord. Galagot ko, Lord, kay nang-invite ko. Wala ba? Nang-invite ko, Lord. And wala, nagduta di ay. Ha? Lord, nang-invite ko, Lord. Niya. Ingon siya nga, nasilak po niya. Nakitaan ako sa basketbolan. Galima-lima. Kapustaan na yun dito. Akong i-invite. Nasakitaan ni ko, Lord. Ina ang Ginoo. Serve Him honestly. Serve Him responsibly. And number four, the last, serve Him wholeheartedly. Okay. Serve Him wholeheartedly. Ato siyang alagaran sa tibuok na itong kasing-kasing. Walay 50-50. Amen? 1 Chronicles 28:9. And you, my son Solomon, acknowledge the God of your father and serve Him with wholehearted devotion and a willing mind, for the Lord searches every heart and understands every desire and every thought. Sa layang galing a version, mga iksoon, serve the Lord with undivided heart. Buti pasabot, sa diyang mulagad ta sa Ginoo, mag-share ta sa gospel, mag-cell group ta, ato ang tagahan ng Ginoo, ka ng, kung sa pizza pa na, tibuok yun nga pizza, mga iksoon, amen? Diligid kuhaan. Kinatibuk ang pag-alagad. I know nga natin mga trabaho, natay mga buluhaton sa balay, pamilya, pero maigsoon, dili nato kalimtan ang buluhaton sa Ginoo. Amen? Our work for the Lord is eternal, mga iksoon.
ang atong kinabuhi, usa ra gyud. Either you spend it serving the Lord or serving yourself. Ang atong negosyo, pag-eskwela, trabaho, accomplishment, o tanang butang ang mga maayo nato, nga nato karon. Dinhira na taman sa kalibutan. Munang ato lang ipagamit sa Ginoo. So na kay trabaho, ipagamit sa Ginoo ang imong trabaho. Na kay motor, ipagamit sa Ginoo ang imong motor. Kaya nga naman, kanang imong motor nga nindot kayo, diri naman na taman. O, puliha man sa Ginoo nagmotor nga nindot kayo sa langit. Amo, nabay motor dito. Amen? So, sample, na kay diploma, maayo ka sa mat. Ipagamit ang imong kahibalo sa mat sa pagsangyaw sa maayong balita. Kaya nga naman, kanang imong kahibalo sa mat, dili man mato tugag langit, yun ang Ginoo, kilin niya mo. Okay, kauna set, 6 times 6. 36, Lord? Are you questioning me? Iman mo nang Ginoo na. So, unsay naani mo karon, amen? Ipagamit sa Ginoo na. Ipagamit na. Kanang imong salapi, ipagamit sa Ginoo na. Kay diri na tama na, maigsoon. Ipagamit na sa pagdala og VIP. Ipagamit ang imong sakinan o tanan nga nakaibalo ni mo. Imong kalag, lawas, espiritu, imong kaalam, ipagamit na sa pagsangyaw sa maayong balita. Ipagamit na sa cell group. Kay ang ngayon, ang Dios nga buhi, katagahan ana. Hallelujah. Hallelujah. No? Bahalag pila imong edad. Bahalag bago pa ka. Bahalag karong tuiga pa ka na born again. Dili importante na. No? Gamiton ka sa Ginoo. Ang mga soul winners, ang mga gospel bearers are public servants. But most of all, they are God's servant. We are God's servant. Ang imong pagpangalagad kay Lord, maunay greatest nga thanksgiving. From slave to sin, grabe no, kitang tanan, ikan sa pagkaulipon sa sala, ngadto sa nahimong alagad sa Ginoo. Hallelujah. Nganong dili man ta kaalagad sa Dios, nga siya ming alagad ba nato? Ano dili man ta ka-serve sa Ginoo, nga siya ming serve ba nato, mga igsoon? We are gospel bearer. We are soul winners, kita mga pastor sa tanan. Doing the vision, ang pagbuhat sa vision, ang pagbuhat sa win souls and make disciples should be our mission. What a privilege gagamiton sa Ginoo, my son. Grabe ka privilege gamiton sa pinakahari sa mga hari. What an honor. Usahay, kanay mga tao nagtrabaho sa Malacañang or kinsang gatrabaho, piling kinsa na. Pero kita nga mga servant sa Ginoo, kita dapat ang most privilege. Kita ang most honored because we are working for the big boss. We are working for the King of Kings and Lord of Lords. Nga every time nakapuyan ka, kapuy naman Lord, mang-invite Lord, pero ayaw kalimot. Salamat Lord, kay dili man dai tawa kong gialagaran, ikaw man dai Lord. Ikaw mahatag na kong pretty, Ginoo, hallelujah. Ikaw mahatag na kong pang snack, Lord. Lord, ikaw mahatag na kong pang tuition fee, Ginoo. Kay gikan na kong swilahan, Lord, matubi kong cell group. So tagaan ka sa kinog tuition fee. Kaya imong pag-eskwila, gapila na imong cell group. Arili dai, ang imong cell group, gapila na imong pag-eskwila. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. What a great life. What a great life you have if you use it for serving the Lord. What a great na kinabuhi. Kung kaning kinabuhi, ako nang ihatag sa Ginoo. Dita kabayad sa Ginoo. We only live once. Walay pilde. Walay lugi sa mag-serve sa Ginoo. Amen, mga igsoon. Walay lugi, walay pilde. Conclusion, a fulfilled life is a life na gihatag para sa paghimaya sa Ginoo. Sa mga katauhan sa Ginoo, amen, mga servants sa Ginoo, amen, padayon lang ta, mga igsoon. Kung naundang magani ka o cell group, kung nasiscourage magani ka, balik. Kung wala pa kakasugod, start now. Gamay na lang kayo ang panahon, mga igsoon. Wala ta kabalong sa metabo sa next year, pero kabalo ta nga maayo ang Ginoo. Dapat mahimo tang mapasalamaton sa Ginoo, mga igsoon. No? Mahimo butang thankful sa mga tao nga gigamit sa Ginoo. Amen. Mga anak, kung ang imong mamagpapa mo nadala nimo sa tiilan sa Ginoo, pasalamatin siya. Amen. Mga anak, amen. Mang, galantaw ka karon, salamat mang. Tungod nimo nakaila ko sa Ginoo. Pasalamati imong leader, pasalamati imong kuya, imong ate, imong parents, tanan, pasalamati siya. Kay siya may gidala, siya may gigamit sa Ginoo para maborn again ka, maigsoon. Dili lang ta nato, dili lang i-honor nato ang Ginoo, but i-honor pud nato ang mga man and woman of God. Praise the Lord. Mo'y gigamit sa Ginoo para mabusog ta sa iyang pulong, mga igsoon. Ang imong pagpangalagad kay Lord,
maunay greatest response of thanksgiving. Sa katapusan, katapusan na gyud ni. Paminaw, the best, the sweetest, and the ultimate compliment ni Lord when we get to heaven is this: come, my good and faithful servant. Mateo 25:23. Dili ka lang yung gwapo kay ka. Cute kay ka. No. Katatag langit. Katanan. Tagbuon tas Ginoo. Oh, walo kayo. Huwag ko dito po. Proklaro kayong pulong sa Ginoo. Nikatubang na ito niya. Kung ato agyong gihatag ang atong life in service for Him. Inunta sa Ginoo. Anak, alinak. Come, my good and faithful servant. Maunay pinakatamis. Pinakahayas na compliment. Pinakanindot na achievement. Na ato ang angay ipursu mga igsoon. To serve God is to serve people. Serving God and serving people is the ultimate response of thanksgiving para kay Lord. Atong papakan ang Ginoo mga igsoon. Before na ako ihatag ni Pastora, natay igsoon nga muhalad og awit po pasalamat sa Ginoo. Hallelujah. So I will sing, this is how I thank the Lord forever.
salamat siya. Manindog ta mga isoon. Samtang nagbarog ta sa presence ni Lord, usaray akong nasabtan gyud karong gabi una. Nga ang tinuod nga nakadawat, ang tinuod nga nakadawat sa grasya, sa kaluwasan, kausaban, kaayuhan, di gyud mo hikaw sa iyang kinabuhi ipagamit sa Diyos. Ang tinuod, sukat siya na luwas hantod ron. Yahakiha kong gitreasure ang kaluwasan, ang kaayuhan, ang kausaban, ang pabor. Di gyud niya ihikaw iyang kinabuhi. Mahalad sa Diyos. Una, kinabuhi nga makapahimuot. Kinabuhi nga Diyos maoy Ginoo. Kaduha, ang panahon, ang talento, ang trabaho, ang negosyo. Concern siya sa mga tao sa iyang palibot. Gusto po siyang makadawat sa iyang nadawatan. Iksaon, only one life to live. Ayaw na kusike, kayapit na ang panahon. Ayaw na kusike sa kalipay, sa kalibutan, sa unod. Ipagamit na para na sa Ginoo. Si Pastora na luwas 1983. Human ko na luwas. Miabot ang kaayuhan, kausaban, deliverance, grabe gibuhat sa Ginoo. Unsay akong response? Lord, sana ko ikahatag nimo, Lord, for all the things you have done for me undeserved. Grabe akong sala, Lord. Nakapakumot ko baka bata. Di na ko to kaya nga sala. Ba't imo kong gipasaylo? Imong gitangtang ang guilt. Imong gitangtang ang kabukaton. Imong giayo akong sakit. What more can I do? Here's my life, Lord. I will dedicate this to you. And starting that day, simple kay nga babae na nagpagamit, naka-influensya ug daghang mga tao for the glory of God. Wala ko nagbos akong kaugalingon, ha? Wala ko naghambo. But kabalo ka, since I give my life to the Lord, preserve my being, nabalo, tanan, nagyagian, gipreserve na ko. Pagkabalo na ko, igisokan, doon ay gustong magminyo sa kuwa. Ba't akong giinan? Ang akong kinabuhi, bisag na akong bana, is for the Lord. Ang kalipayan sa kalibutan, temporaryo. Matang tinuod nga kalipay o katagbawan, naa sa pagpala, sa paghimaya, naa sa paglipay sa Ginoo. O ang kalipay sa Ginoo, mga taong desperado, makaila. Mga taong wala paglaong, makaila. O kabalo ka, kitang nagtindog dire. Maka-influensya ta kanila sa trabahoan, sa eskulahan, sa atong community. Makadala ta nila. Maka-influensya ta nila. Egsoon, ayaw nag-usiki. Ayaw nag-ipagamit sa useless nga butang. Bit-bita ang misyon sa Diyos sa imong trabahoan, sa imong eskulahan, sa imong negosyo. Huna-huna ang mga tao nga pamaluwas, muadtog yung impyerno. Huna-huna abod, kung ikaw,
wala nimo i-straight imong life. Huna-huna, di nimo mapuy-an ang gipramis sa Lord sa imo. The only way to please God is to give your life to Him. Are you ready to give your life to the Lord? It's a decision, it's a commitment. Kaysa kalibutan, dagkang kayutang kabisi, dagkang kaita. Pero kung nahunaon na to, naluwas ko, aron ang uban maluwas. Naayo ko, aron uban maayo. Nabago ko, aron uban mabago. This is my mission. Kung imo nang gibuhat, padayo na. Kung wala pa kakabuhat, tinguha. Lord, sa eskulahan, mamitbit ko mga estudyante. Sa akong trabahoan, akong suod-suuron, akong kauban, para mabitbit na ko sa church. Lord, kanak-kanya maghatod og mga kuan sa balay, kanang mga rider, soon, ako nang siya, pwede pang ma-invite ka sa church. Our heart is for people. Kay muna'y heart sa Ginoo. Dilita mo tuloy bagbag kung luwas ta. Sharabasan the Lord. Kung mibitaw po ka, leader na ka, mibitaw na ka, wala na ka nagpadayon sa imong pagka-leader, wala na ganit ka mag-cell group, daghana kaayo ka, yatiman. Bini mo, Iksoon, usahay doon ay envy sa kuaba. Kay, usahay mga Kristohan nun, grabe kaayo ka, kaka-active sa kalibutan, pero kung sa buluhaton sa Ginoo, daily active. Nabali usahay, ba't karong gabi una, let God change our mindset. Kuyugo nato ang mission. Kuyugo nato ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Korawa sa kabasan, the Lord. How can I say thanks all the things you have done for me? Things so undeserved, yet you give to prove your love for me. The voices of the million angels could not express my gratitude. All that I am and all that ought to be, I give it all to you. God, receive the glory. God, receive the glory. To God, receive the glory. All the things
say thank for all the things God has done for you. Imong pamilya, imong trabaho, imong negosyo. How can you say thank to God? Thank you, Lord. Na dunay na usab nga una-una karon. Dunay sala nga biyaan karong gabi una. Dunay bisyo nga takuntang karong gabi una. Sa ngalan ni Jesus. Mga kahilayan sa kalibutan, mga tangtang sa ngalan ni Jesus. Mga binuang sayawa sa diha sa pornography, sa online, mga tangtang sa ngalan ni Jesus. Just let us live our life, Lord. Pleasing to you. Kung mauna mong decide tonight, can you just lift your hands to the Lord? Lord, let this life be pleasing to you. Kanang kong tanaw ka, Lord, malipay ka. Kanang bit-bit ko kauban sa eskulahan, kauban sa trabaho. Akong papa, akong mama, akong lola. Lord, tanaway mo maanak, Lord. Ako sang gilip-up sa imuhang trono sa grasya. Ang among kinabuhi, mahimong makapahimuot ka nimo. Bless those hands, liguna na, Lord. And I command every lingering spirit, tanang espiritu nga naglibog, tanang espiritu nga diliya sa Diyos, mubiya sa imong katawhan. Let there be repentance tonight, Lord, sa tanang nahimong dili maayo at ubangan nimo. Aron among kinabuhi, mahimong pleasing. Wala may kabalo, Lord, kanus akang mabalik. Maybe tonight, maybe tomorrow. Among siguro na mong kinabuhi, we will live for you. Thank you, God. Isamtang nagpataas ka sa imong kamot. Pasalamati po ang mga tao na nahimong kaparte sa imong pagtubo, sa imong journey sa Ginoo. Gilip up sila, Lord. Mga si leader nato, mga network pastors nato. Siguro, umabot ang kakapoy. Kay bisag kapila text tawag, dili gayon mong appeal o cell group. But tonight, I tell you, they are the ones, maunay true friends ninyo, kay maunay nag-ampo sa inyo, ha? Maunay naghatagong panahon para sa inyo. How about thanking them tonight? Sige. Lord, salamat sa nag-bit-bit na ako, nag-invite na ako. Salamat ni Tampulana. Or maybe pag-uli ni mo, mo-text ka, mo-message ka, or magtawag ka, or magdala ka gift para sa iya. Because thanking is not enough. Action speaks more than words. Hallelujah. Thank you, Lord. Sige, ang tanan, may huwag thank you, Lord. Kung sa atong unang nga mo, thank you, Lord, sa kaluwasan. Amen? Kisa gipasaylo, may sugot, usog, ug amen. Hatagi ko sa mapalakpak ang Diyos. Hallelujah. Lord, hindi ni enough. Masalamat, Ginoo. Salamat nga dunay kausaban ni Tabo tonight. Dunay change of mind. Dunay nagsigig ingon sila nga busy, pero dili na busy. Dunay ingon na discouraged, pero di na discouraged. Ang tanang namiya sa cell group mamalik na. Salamat, Lord. Honor and glory. Thank you for your word tonight. Thank you for your presence in the midst of us. Salamat nga kauban ka na mo, Ginoo. Ay mong spirito, may among maglilikon o among magdadasig. We honor you, we worship you. In Jesus' name, another clap offering!